Usa ka juvenile Philippine serpent eagle ang nakaplagan sa sentrong bahin sa Compostela, Davao de Oro. Sumala si empleyado sa Compostela LGU sa Davao de Oro, nakurat sila diyang nabangga sa bintana sa Municipal Hall sa Compostela sa Davao de Oro ang maong langgam nitong Miyerkules sa hapon. Diyang giduol ang nahulog nga langgam, nasayran nga usa kini ka juvenile Philippine serpent eagle. Sumala sa Municipal Environment and Natural Resources Office sa Compostela, gilayon nilang gireport ang hitabo sa Senro, Mungkayo, kinsa mausay nagkustorya una sa mong serpent eagle. Diyang masiguro nga ana sa maayong kahimtang ug wala nakahiagom og samad ang maong langgam, girilis kini og balik sa kalasangan adlong Huwebes. Doon na matud pay sighting sa serpent eagle sa mga bukirong bahin sa pipila ka barangay sa Compostela. Apan unang higayon kini nga dunay nasaag nga samang langgam sa sentrong bahin. Loyo nga na-classify kini nga least concern sa International Union for Conservation of Nature kung dunay makakita sa samang mananap. Gileon kining i-turn over sa mga otoridad.